presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kiniga po ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tarang mag-iksunan mga kasama, awhagong kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Virgie. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang ato magtatampo si Virgie. Matod pa ang gugma buta. Ambot kining ako murag nabulhog ra tingali ni. Kung ano na problema ko, ingon magud ini ang mga panghitabo. Bakit labis kitang mahal? Oy Mare, I'm going on. Marilita na saag. Dali sud gari oy. Wa man ko masaag, Marioy. Awa gyud di ay. Wa ko masaag, Marioy. Kuan lang. Mong kini ako ruta, Mari. Nya nakadungog man ko si Muntingog. Mautong murag nahinganga ako. Nakaingon ko, ha? Oy, pag sure mas oy ay. Ito, Matsoy. Pagkadungog na ko si Muntingog, murag malipayon kaayo, naagat ko pagduol ni mo. Ay da, ato lang ni ilingaw-lingaw ang mga problema nga mo'y nagdanat og kalisod, Mare. Ay, sus, tuo man ka, anak, Mads. Bitaw, Mads, oy. Mo ginay akong nagulan og maayo, Mads. Na problema gid ko kay bisag unsaon akong likay-likay ba. Sunod-sunuron maghihapon ko sa kalisod. Uy! Nah, Mads, akong tambag ni mo, no? Ayaw gyud dagani ng kalisod, Mads. Kay, sus, basig maparehas ka na ako ba? Gikukudas kalisod. Ay, bungot sa ito'y. Ay, salamat. Abot yung taon ko. Ay, asam taon niya ko saway. Berjay! Day! Kuwari kinumpra na kumigi maglisod ko! Day! Asa bibihan na, oy? Oh, Dong. Saban? Ha? Nana, day ka? Wa ko abot. Ay, picture, no? Picture. Sorry. Ganyan na rin isang piti mo. Pasensya na pa, Tubag oy. kapuya sa nimo, eh. Ay, nag-istorya mo good bing madslita. Good. Ha? Sorry. Madslita? Naades madslita? Hello, pre. Ako Hindi kita. makita. Picture. Forbida sa nimo. Ikaw rin na, Mads. Abi ko Christmas tree. Ay, grabe sa di mo, pre. Unsa man ko, nagkila-kila ko diri, nga mura ng Christmas tree. Ay, dili man Christmas tree nga kanang siga-siga. So, di ay. Abi na ko katong Christmas tree na mo ba nga kanang o pamahipos ba? Bukan mo kayo. Ay, numdong ko nga, wa man gid taon mahipos na ito? Ay, ito, day. Wa man mo kanaas marilita, ha? Ano yaw? Luspa na mo kayo nagnaonggod. Wa na naman pakala. Ay, nunsa. Manataon ko kaon, pre. Ay, Mads, ikaw na day ka? Manataon, uy. Gapon ra. Ay, mao rin luspa kay kamre. Kana day, eh. Ay, okay ra, Maria, uy. Sabi sudan na to diya day, ha? Bolalo. Ay. Uy, hala. Kalami. Diin man magbulalo, Maria. Ay, Dani, kusmi gabi, Mads. Kay ikan man na siya nagtambong og birthday sa iyang kumpare. Nya, pag uli, ipadadan siya ang sudan. Bolalo. Uy, mao ba?
Wala, surtiha ko dahil na mo, pre. Halagi, kato bulalo, gikan ko na to, VM bulalo. Lamig kayo. Litsom sa galit na ipada, pero bilibad ko. Uy, kasayang, uy. Dahil ka na, Mario, luspa na kayo. Dahil binuang da, pre, oy. Ay, mari mga akong takoy. Kaya pagsukan naman ako, pagsulti. Lai, lainan ninyo, oy. Mamugos man mo. Ah, Di man sa kumabalibad ko ninyo, ay, ay. Di na lang kamukaon, mare. Ay, mukhaon na lang. Uy, mamugos man mo. Oh, man. Murag na po sa tuy bukog. Ako na lang tong kitabunan. Mare, para himuon akong batchoy. Ay, sige lang, Mari. Uy, okay ra gud, Mari. Lami man sa nang batsoy, Mari. Unya ko nang maikog basta kung mabalibad ko ninyo, Mari. Mamugos, manggod mo. Ay. Sige, uy, mukhaon na lang ko. Oy, Kusme. Nagunsa ka, oy. Wala nga na namutos kasi mo mga sinina. Ako anday kaning ako gyandam da anday pero maato kus panglaw ilang konsyal Albert Bumpat ba. Nargaw mas buhol. Na ako booking dito. Walay ka ni sulti na ko anak lagi. Ngutana ka ha. De, binuang diya ha. Ah. Unsa man watay sulti ay na ani ron? Ay. Unsa man wala tay pananghiray, Ay, ha? ay. Wa na ba tay pananghiray ini? Ay, di apag man taong ka birds eh. Naon sa mga O birds. bitaw na yapag na ko. Ha, nagtuo kang wa ko maniid nimo? Nagtuo kang okay ra ko permi? Ha, nga doon na kay booking? Ay, espiya di ka day. Siya. Hoy, kusmi nahibaw ko. Kay kanang mga suki nimo, nagtuo kang wa ko magselos anak nila, ha? Ay, doon sa dito. Silos ko tao. Trabaho. Rumatao na ako birds eh. Trabaho! Siguro kang trabaho ra na! Usa man eh. Ninduta sa trabahuan nimo no, kay human og sayaw, napay mga patrapo-trapo sa singot. Ikaw trapuhan ka sa singot sa imong kliyente, usahay sad, ikaw mo trapo sa kas ilang singot. Naunsa man taon kay natural bala kay di man sila kaabot sa buko-buko nila maglistod silang trapo mao tabangan gyud ako silang trapo Aw mo ba? Unya human og trapo sa singot unsa may sunod? mangaon me Wow, ka-sweet gud ay ninyo no. Unya ini pangaon ninyo, di day mo maghinungitay. usahay ra Sa ay sus usahay ra man may mangaon taon day kay daghan man lang sila abor sila puli-pulihog todlo unsa man taon kay pero ko musuito na ko trabaho taon sus, nakasuhito kay Kukusme. Suma, katuspikto, katong kaoban ninyong DI gihapon. unsa mo ko bida kay gano man sa picto me Suma, naon sa spikto, suma. dakong itlog Itlog. kaya sa day ha bida sa di boy wa ko'y kalibutan ng raot sa aspekto Ay, sus, baya. Pabuang-buang nasad ka. Nahibaw ka nga si Pikto namatay. oh naibaw ako namatay pero ako kibaw sa nabatian O ka kahibaw, nga naghikog pa to? ano ikaw man Ang ogi maghikog. Nga na-corner man siya sa babae nga iyang suki sa sayaw-sayaw. Ha? Dili naman siya kaatras, kay iya mang naturudyakan. Ah. Nya karon kay tiguwang magkaistanan. Ha? Pagkasunod, ludo naman siya. ha Pero wa siya mahimo kay iya namang naturudyakan. So di na siya kaatras. Unya karon, ha? Katong bayhana guwang na, di man dito kwartahan. So tablarag na pusoy, mautong naghikog, patay. ay ako na tadana Sa? tadhana na niya Kadhana bitaw, mali ka mo tubag da. Naghikog siya kay ang iyang asawa nga batan-on, inya guwapa pag yun, iya man giilisan atong matrona, nga nagtuo siyang kwartahan, unya pordoy man di ay to. ano unsa magtaon berje oy nga nung sa labot atong naingon na aspekto wa tay labot sa kinabuhi Oh, mo bitaw gisultihan ta ka para ma-aware ka kay ikaw ra batan aw ra ba nako nimo may pagkahangol baya. hangol ko taon hangol ka ng tiguang Sabi ay. ka na batan doon Mao ka. patakam na taon kayo Basta kinilay timan ikos miya ka, makakita lang kung gamay ebidensya nga may ismukoy kang kanang giismukoy kang tiguang, Ah. ay nagiton pakita nako kay bisag ang imong anino nga akong makitaan mapuspusan kung giyud kusme. day virgin Usa ka di ay ang akong bana kon dance instructor. Ako noon tani siyang gipaundang ang trabaho pero di kid siya kay lagi wa ko no siya laing nahibaw-an nga kapangwartahan. Kundili ang iya ra gyud pagka-DI. Unya, ay unsa man bayaan na yo tay trabaho magyaw karon natin trabaho para tayo suko gyapon
Da, wakaw kasabot aning bayon. Paliti ko dito napkin, be. Kanan doon ay wings. Kuya, huwag di mo. Say, pagtuon mo na ako, anak ko ni mo, day. Anak ko, ngayon nuhon ako ni mo sugo. Ha, pero si bana ko ni mo. Di ko ni mo anak. Sabot ka. Di ko ni mo anak. Adi ay. O sige. Bantay mo tutoy ka na ako, ha? Tutoy. Di bayat ka anak. Tutoy. Tutoy niya na ako, ha? Day, labot tayo, labot tayo. Hoy! Sayo na! Tutoy niya na ako, di ba na? Tanaw. Kaparuso na yung tutoy mo. Day, tutoy ko, oy! Bida, kita kong milkmaid, porbida. May ng milkmaid! Kay why nay milk, nay med! Ha! Hidot niya ni kalaki-ate! Pre, Combs! Ha? Shoot, pre. Shoot. Bida sa di shoot. Shoot mo, ha? Lingaw-lingaw rin ako, pre. Pawa pa sa kalaay, pre. Okay, ba? pre. Tagsar man ang madakpan, God. Ikaw, pero hindi magamlakaw. Karoon nga, nakitaan ka na mo. Aw. Igor si kamulambay. Mga shoot lang, shoot. Katay, Dro. Ay, katay sa ko, Dro, eh. Marag lamig, eh. Dro, katay sa ko, eh. Para rindot kay ba? Pait kay guway kanta, eh. Katay ko, eh. Para malipay ko, eh. Buol mo kay ko. Sinsya na mo. Ay, yo. Asa mo na itong sista na kong gidadi ay. Asa mo na ito? Bali mo kuning liog, ari ko. Nabalik li. Murag manok na li. Baling liog mo po magtiil. Yeah. Kana. Mao na. Tara. Katay ko, eh. Unsay kantay mong ganahan. Ikaw rin bahala. Unsay kantay mo gusto. Ari, Dro. Kung kanta, Oo. Ari. kung ampay. May mutang sa na yung sista, eh. Yeah. Ari, eh. Kana. Basta ha, adi, panagsar bang give ko ta makita. Pasensya na kayo, usawan nga, namang yung ko'y guest, pero katay ko drop eh, Rebe. Okay. Kada. Nabalig liog ka na? Ha? Nabalig liog sisa? Bali liog na. Ang manok nila ni, Awa na. bugbukid. Bubugig tiil. Agit. Larga ka na. Sakot sa. Yeah. Ga? Larga, haibul! May ilong igat nga gusto kay mo kat gunitan ang lubot nga doora sa slagon kun imong ikapon kanang pahiyong matud pa sa uban mo ra kinilaw tuyong La la la. la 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 la. La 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 la. ato na pre kay sampol ram ni ko Ang manok din na dik. Ato lang isumsum. Ninanit. Ato lang isumsum. Kay bugbo. Kay tiil ang liog na malion Okay na. Basta Wow, ako'y guest. sino na, pre? Gis-gis na karon? O guest. Kanang mga guest na mo pre. Bawa naka-sensitive kayo na sila. Sikla ba? Daghan mga daran taon. Daran magod. Pero mga dagko kayo tawag datong pre. Yawa. Yeah. Yawa ni mo, pre. Ano? Yawa ni mo. Apil ka? ha apil ako Okay. pero design ko sa ato pa pre lisod gyud ka kayo rong dakpon pre Daghan kay ko guest. Ay, no, Mo ba, pre? Yes. Tinuod na, pre? Oh, lisod po kayo taon, pre. Ibaw mo. Pasensya lang kayo nga dili kayo kuminom. Kay lisod kayo makatubang ko na kung mag-guest. Nga lang kayo bawa akong baba. Muro na kainom ko. Mao na nga pasensya lang kayo ha. Sige lang. Puno lang ko sa inyo. Isa. Diya. Puno na inyo diya. Inyohan na pre. 200 na. Bayad lang mo diya. tagay may Oh, Yads! Kumusta naman ka? Manya, kita to. Ay, Nga naman, Yads. mao din ang bana, Yads. Mo din ang pana ka nagtaas og buhok. Naktal ka din siya buhok na nawa. Niya, iyang ibutali sa luyo sa iyang unya mura siya si Steven Seagal. Mo ba? Imo din siyang bana. Oo. Nya mag-slacks na siya. Ay, kanang itong permi? Kana? Oo, niya mag-slacks O, gani. kana. Si Kusme bitaw na ako ng bana. Ay, di ay din na siya. Oh, ngano na ibaw ka, Yads? Kailan mo ko na niya, pero harap ko kayo mo din na siyang bana. Kaya ngano di ayot. Asa di problema sa iyang pagka-DI? Kilas ay ng bana Yads. Oy, abi kay kwatahan kayo ang iyang mga guest. Unsay kwartahan, uy. O, wala ka kibaw? Ang mga kwartahan mo kayo na Yads kay mga dato mo kayo ng mga guangers.
Mao pa? Oh, lupigam na gani mi ana. Kay kibaw ka na mga tiguang nga mga guest namo, dili man mamili namo kay lagi mga bayot man mi ang ilang gipangita ka ng mga lalaki, libi na gyud taas nya dako. Taas niya, dako? Kaso kahit ba, ako glawas. Pero pa si Bumbana, kikagubtan ni tao na dito yats, oy. Ilugan ni tao na sa mga matrona. O kana imong bana yats, naanay gamaintin nga matrona. Ay, kayo na siya. Sa ingay? Pag sure da bayot, uy. Na, dira ba ka mo to ay. Pero ilang sapa, ha? Na ako'y misulti ni mo, ana. Pero ay nagkalain, Jats. Ay, kay kwarta man sad na. Dagko ko nagtip ang imong ba nagikan sa mga guangreds. Adi ay, dagko. Wala gigirimit na ko. 500 ra kada uli. Nya matod pa niya, may lang kunog dunay guest nga iyang makuha kay masobra ang 500. Sahay naman kuno na, di ba na pirmi? Ay usa lalaki, pero kanang usa, ipakyaw na siya. Gibayran iyang oras, anak tibuok gabi. Kuan, labing gamay mga 3 tao. Unsa? Margisod kog tuo sa gisulti sa bayot kay ang tanang gisulti niya sukwahi man sa ihatag sa kumbana tagaan naman kog 500 di Cosme mga sukat adto ako nang gipanid-an si Cosme unya Dahil siya iluto naman sa danday. unsa pa miswa di man ta kapalit og lechon sa 500 kay atong ipalit og lechon ini kaugma aw buwad sa atong sudan Ay, sige lang. Basi dako-dako. Urog tipron. kay gamay ra di ay kag tipron Cosme Gamay na lagi day. mao pa dako lagi kag kwintas no ninduta good. Hindi mo dawat bida. Kuha kanang precious. Sa na, precious naman taon ni, dilim taon ni tinuod. Kanang mga, para ni sa mga guest ba. Mao ba so mulubad ay na. Malubad taon. Malubad rin Mawitaw nga, sigihan sa nakong trapo taon. Para di malubad ba, di matayan. Oo ba, kaluoy good. Sige kaon na nga rin dali. Isang rasa hapit naman din. Uy, alas 6 gabi Bida, yung kapkawan, Bertie. Ligo ko dali-dali. Asa mo akong kwintas? Ano sa kong liyok? Kiyak na. Pagkita ko rin matulog sa kong guest. Oy, ka. Abi na kong pagkaisayaw, Ron. Ayaw ko ni mo pagkawa. Pero yun na, awag kita sa kwintas ako. Katubang baga kay ba? Katumurag ka din na si Ro. Ano ba rin sa kong liyok, day? Tatong giingon ni mong dili madawat. Ay, Kay props. props ra. Props ra di ay to. Props, day. Props. Amo to. Nga naman, asa man dito. Beda. Wag kita to? Ay, wa na. Oy, to anas ahin siya. Ako rang gisuwayan. Kay ingon man ka di madawat kay props. Pero nadawat man lagi mi. Yun naman lagi ni dawat mi. Dako pa kay dawat. Uy, ginuo ko. Patay ko anis tagiya. Kinsay tagiya to? Imong uyab? Ha? No! Uyab ko to. Pataka mo ng taon ka taon, Virgin. Ay na lang takos me. Rason pag ka. Why babayng buang nga muhatag yung atong kwintasa nga dako kayo og perting mahala? Kung dili pa ni mo uyab ang tag-iya ato, no! Mo nga tugan ni kos tinuod. Kinsay tag-iya ato? Kinsa! Mo na akong problema, kay bisag unsaon, klaro magkaayo. Di gid mo ang ko nga kumbana. Unya ako, mura sa kong buang nga bisag klaro na, murag nabutaan, gihapon ko, kay mahatlok mo kong mubian ako akong bana. Unsaon ko ni, unsa akong buhaton, unsa man ka mo ang pasultihon, Virgie. Salamat sa tanan, Lord. Mamari salamat sa mga pag-ampo. Thank you sa tanan nga ito mga igsunan. Ate Pres. Okay, ang sendo dato karong adlaw. Sino Virgie, Ate Pres? Virgie. Kato Virgie, Ate Pres. Yung bana taon ka ng DIDI ba? Yan, sakpan niya yung bana. Kanang naida ko kay Quintas. Yung giingnan siya yung bana nga. Hinatag taon dili nito. Props dili Prius. Props ra kuno nila. Prius. Prius. Ito siya bana. Siya Prius ra ni. Gila di. Props di, Ate Pres.
Oh, para props di ay. Ito, kada sayo-sayo, props di ay. Karon giprinda siyang asawa dito, dawat ko di ay. Purti sukuan ng taon sa iyang bana taon. Nga si, kisa ti bana niya, Dodro? Si Frida o si, kisa ti Jerry? Ang bata niya. Iyang bana? Juan. Dito, biyari. Tanaw na to. Kusme. Oh. Porting sukuha Kusme. Kay si Kusme, ingon siya. Props na to. Diyan, karon di bawaan natin pres nga. Di ay, tinuo di ay. Kisa, nguntadas, bersikya gata ka ni mo, adi. Imong uyab, ha? Imong uyab. Sulti ko. Di na, wag katingog tao si Kusme. Mao na di, ha? Sao naman na. Pero kanang mga di ay, ate pres, tagsaro mo kayo ng makauyab, no? Ikaw, ate pres. Di ay? Oh. Di, uy, doon na gawin na nga, kayab kay, ka na mga mature na po mga byuda, di ba, na may sugar mommy. Yeah. Pero naan sa dili. Pero makauyab kung labi nag mature ka nga, di Bayo ay. ko sayaw. Oh, may kay masayaw niya. May Gwapo mga ka. lawas na human. Humanig ka. Hala, bam, makauyab gid ay. Bam, sa imong ikasulti, bam. Ikaw na mo kay amigo nga di ay, di ba? Kay bawam jud kung na kay amigong di ay. Akarin ko na usahay, dili mo nagkalikayan ang mga lalaki. Sigon pa sa itong bayot yan sa sugilanon, labi na matso, taas og height, dakog lawas. Daghang mga matruna, daghang mga client niya nga gusto nga i-permanente na lang siya, dili siya pa partner o lain. Naman tingali ingon anak, pero kung tarong po ka mga tao, di lang tingali po din pakapinan o ka nang gitawag o ka nang monkey business. Kung imong, panugmingon ka nga muna, depende report kay usahay manggod ang mga, doon naman iban na po nga loyal, gulyat, ang ilaga ni kita, ila may intrigar sa asawa. Kita ni nako, kana ako'y ka ng suki nga, tiguwa nga, edar nga babae, ipusan ni day, ba? Pero ug naayubar po sa garigulat, tingali lang ako, kita, makukano nga, basin ba o ka nang dako sa kita kay hinatag sa tiguang ng kliyente, niya po igasto po laing chicks nga batanon. Gawas og kanang ulitaw ra okay na ba pero binyo ka. Yung una yung mo gipangitaag pagi nga makakwarta ka kanang mo di ay na lang ka. Di maayo nga kakwarta ka igasto nimo og lain atos batanon. Kay naami ta istorya usahay nga press na mga bayot kami, naami ma-partner nga mga laki kay di ay ang kwarta nga mong ihatag, ibas gasto po di sa mong laki nga ito sa batanong babae. Murag ingon ana, no, so murag nahug na siya og ikaw ba ka kauyab ng mga DDM no? Kay dili makahilig mga bulrum no? Dili kaayo. Na siya hilig babae. Di bulrum. Laki. Dili ba yung pasabot nga makuyab kung di ay nga laki. Ang gulit. Murag dili kay pumpa niya te pre sa una, ganang bambina mga kwartya. Kaya nakakita mo kubam ka ng mga kuan bitaw, mga gwardya bitaw tatirada nimo kadang biyahe ta. Kan kita mo kung kanang mga club niya ang mga sayo-sayo ng mga macho dancer. Sayo-sayo ano to ba niya? Suksukan bitaw kwarta ilang kanang gay bar na no? Oh, gay bar? Oo. Suksukan kwarta. Anas tubangan nila, yud. Bro, gilas sa tang tanaw ba? Ipalupit pagisbugan ng uban. Kay para di makuha nila. Okay, babae, nindot sa babae, suksukan, pero lalaki, waka kasuhay inana bam, nga mo anak. Nakasud ka gay bar bam? Sud, pero nag-perform. Ni-show ka. Nag-perform ka ng naiingon na anak usahay. Naiingon na anak. Sa ako ng gingon, ugari ka diri sa Old Testament sa Sirach 23 verse 19 atong baliko nga kingon dito nga ang mga mata sa Ginoo 10,000 kapilo kahayagon kay sa udtong tutok. So nakita sa tanan, no? Dili ngo pag-unsa kita mga senior citizen naman tagulyat. Kada gani usahay nga dili man nakalikayan og puong pa ang mga lalaki labi na og ari sa mga batanon pa nagtubo pa kanang gingon magkighilawa sa kaugalingon. Kana bang gingon nga siya laisi kana bang ikaw ra may maglingaw ikaw ra imong kaugalingon nga lalaki. Gitawag man gani kana gitawag man gihapon kuno nagpakighilawas. Usahay ka nang og
naakuan na mga buhata, no? Mutagbaw ko glingim, kaya ako biyang kwarto ka, tubang sa kong altar akong lingkuranan. Ito, lain kayo, no? Oo. Muna nga, usahay, may pag-aing nun nga, kung tanaw ni mo inday nga muna, panid para makatuhog ka maghayang, para makahibaw ka kung sa, pero para nako, ay nalang katuko, at least dako tong tabang, dako dawat magprinda ni mo. Ang importante nga malukato ninyo kay anugon og marimate. Okay. Anugon og marimate. Kanino to man ato ha? Bisan tuod og kita to sa imong banan sa ballroom dancing o unsa nga mga ingonana, pero para nako di matingali makagaba kung gamito nimo tinarong. Tinarong lang. Total yam sa nagyapong gipatuan og singot, diba? Tinood na. Sayaw sad niya na oy. O dili ba lali po na magdiay ka, oy? Pasabtan na lang to, Dong. Ako may pasabtan lang to babae nga. Day, sorry lang yung kayo dayo niya. Ang sad og doon na may relasyon. Ang sad ako sultiran ko sa awa nga. Kuan, at gikan ni mo niya uyab ta. Di ako lang yung gibakakan. Doon naman sa siguro yung mga babae gulyat nga musabot sila kung ilang di ay dunay asawa ninyo. Doon naman sa tingali mo sabot. Ang mas bugat ang diri sa asawa. Diri sa asawa. Pero og kibaw ka din nga mo na trabaho sa imong banag. Naibaw ka daan. Gawas kung kakibaw. Og naibaw ka daan. Dawata lang na. Sabtan lang na. Kayo og pong pastagamo. Ano man, nabuta di ay ka. Pagkailan na to, nabuta di ay ka. Okay. Sige, ma'am. Idol, ma'am. Salamat sa pagpadagat. Ito naman noon. Kung ako ang pasultihan,